So, wala mga anggaw mong tanan, no? Nanabugoy, nadunggan, nga chismis. Matik na. Mga chismis ni mga marites at tingkag ng mga dunggan na yun. Anyways, so ako na naisulti, no? Kani nga chismis about ni sa concert ni KZ Tandingan og ni TG Monterde dito sa Malaybalay City, Bukidnon. Ato ni sa kwan sa kaning Kaumulan Festival ba? Oh, Kaumulan Festival. Daghan nga suko kay ngano ang concert daw kuno gibutangan og VIP. Nganong gibutangan og VIP, ha? Ngano ka ha? Di ba ang kaning Kaumulan Festival kay diri sa Bukidnon naman tay 7 tribes, no? Gibuhat ning Kaumulan Festival for equality. Sa tanan nga 7 tribe for equality ba? Oh, walay kwan, pare-pareho ta tanan. Pero nganong sa concert ni KZ Tandingan og TG Monterde nganong gibutangan og VIP? Asa lugar ng equality ana? Ha, kung nay VIP gibutang. Kuyaw. Ha, kuyaw, kung equality tas nay VIP. Ha? So ako kanaya nadunggan na ako niya chismis, ha. Mo nang daghang galagot ba kay gibutangan og VIP ang concert. For equality man ka, dapat wala na VIP, di ba? No? Dapat wala di na butangan og harang. Butangan og harang dito, no? Para kay VIP na dito tunga. Ano ganang equality? Basin na sayo po sila sabot sa kuan kanang equality. Basin equality sa mga adunahan, equality repod sa mga pobre. Basin, no? Kuyawa, no? Pero basin, ha? Wata kabalo, ha? Kasi nga na ba? Ambot pasabot sa giingon ng equality nila. Basta kaya ako rang maingon na ning nagbutang-butang sa VIP dito, ha? Kaya mo na ingon.